Sundo ko sa akong misis nga lapas sa curfew na naga-out sa trabaho kay mao man iyang schedule. Unsa akong himuon aron dili madakpan sa curfew. Natay duha ka klase nga apor katong authorized person outside residence katong manarbaho ay sa mga kinahanglanon nga mga establishmento during daytime ug naapod during nighttime. So kung nighttime ka nga apor, natay sakyanan nga gi-provide ang LGU at atong mga bus nga ato ang authorized nga pwede nimo sakyan hangtod alas 12 sa gabi. So wala gitugutan nga driver nga dili siya ma-considered nato nga apor during nighttime para mosundo sa ilang apor nga sundoon. Naay bus provided ug naapod tay mga taxi pa nga pwede mo hatod sundo sa ilaha.